everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Katapusan kada ugat. Usa ka na siya sa tumagaway, naghihipos. Sir? Basig, ikaw ang sunod, Tisoy. Oh, Sir, tinuod ka ba? Oh, ara. Usa kinahanglan magbantay ka, Tisoy. Kay doon na basay mga tao nga gustong mupatay nimo. salamat sa iyong pagpahinumdum, sir. Oh, unsa man, nahibawan ba kung kinsa nagpatay anang ginganlan og Aldong Tumba? Way nakakita, ug way makasulti. Mao ba? Ugma, kinahanglan magkabiyadan mo dinhi. Ug didto kamo sa probinsya nga akong gi-assign ninyo. Yes, sir. Nana, mga pulis. Kumpirmado gyud ang akong gisuko. Si Tisoy mandirigma ka ang nagpusil niya. Tuan na si Sir Carpio, Tisoy. Ayaw na paggawas ha. Nga naman. Tisoy, tingalig mo to nga ang mga tao nga gusto mo patay ni mo. Ipaabot ko silang araw. Tisoy, Ayaw ka balaga. Ibaw ko dili magpakita ka na ko ang mga tao o tao nga gusto mo patay ka na ko. ha? Nga nung nakasulti ka pa ni Ana, Tungod ka nalisang siya. malisang. Nalisang. Nalisang kang kinsa. Malisang sila na ako. Ha? Malisang sila nga makita sa kong dagway, ara. Tisoy, Hinungdan magkani nga permi na kong magtabon sa panamton nga hapit katunga sa kong naon. Aron dili ko makakita sa mga taong mapati ko reaksyon nga sila mo mahadlok na ako. Tisoy, Kadlokan ako. Dungogan, kadlokan ako. no. Kung para na ako, binaangay nga Tisoy pa ang imong itawag na ako, ara. Ugod sa man ang gusto nimong itawag na ako. Ayaw na ng Tisoy. Ayaw niya ng Tisoy. Mas may patilig tawgon na ko ni mong unggoy. Herbert, Wa ka lang masayod, ara. Nga laki pa nga kumanghod, wa na makailan ako ngayang magawa. Okay na. Naog na. Iniplitin ako. Siguro ka? Oh, lagi. Naog ta. Na. Eh. Berje. Oh. Way man ni hunong ka. Ta. Paong ang suga. Ay, nakatog na tingali eh. Labing maayo. Na. Nga nakatog na siya. No. May natog eh. Humbog man, humbog. Uy, Oh. Saman. Uy. Laak mo lagi na. gilakan ko eh.
Ay, Ito, tingin ni siya nga di ko makasod. Mao. Base og nalimot siya nga may duplicate. Away ko. Oo. Sige, sige, bay. Mablihin na. Uy. Ngit-ngit man. Sigaw na to, bay, ah. Sigaw na to. Oh, sige na. Dali, ara. Doon, lagi na akong sweets good. Lakip sa kwarto. Nanirado. Mao. Mares! Mares! Ah. Ha? Wa pa matingog eh. Pawawa, bay. Ngit-ngit sang sod. Sige, sige. Sige, bay. Ay, ay. Uy, tao. Mares! Mares! Wa man, bay. Wa dyan, no? Mares! Bay. Wag yun. Wa dyan, Wag yun, Rode. Wa. Naku! Wa si Maris! Wa na! Ibiyaan ka na, bay? Unsa? Lagi! Kana! Kay, wan na si Maris. Nilayas na to! Rode! Pangita ba, Rode? Pangita? Yes! Yes, sir! May taon, good. Day, Maris! Day! Where are you? Are you there? Come on! Nibiya siya. Hadukon man ko. Aw! Labing maayo nga nibiya siya. Bay! Wa gyud. Bisag asa nako, nako gyud to. Wa gyud. Bisag kusina, sa CR. Wa oy. Laki pang ilawom sa lingkuranan. Akong gilili, wa mas Maris. Aw, kunilaya siya. Bahala siya. Oh. Siguro ka? Oh! Bahala siya! Uy, tepa, bay. Wait lang ha, kajut lang. Ah, asa mo ka? Ha? Oh, saan nag-ipunit mo diha sa my center table? Ay. Suwat para nimo. Para nako? Din gikan. Oh. Oh, niya bay. Oh, dala. Oh, basa ha? Basa na yan, klaro. Oh, dalitan na ni. Hindi man na para ako. Para ginako. Dear RJ, Wa na ko paabot ang hinginlan ko nimo. Ako na lang ang ibiya. Aron sa ingon, dili ko na ikaw makita nga mag-uol pa. Nasayod ko, nga gisakitan ka, ug nasuko sa akong paglimod nimo. Sawa na ko pagtug-an dayon sa matuod. Sorry, RJ. Bunga lang sa akong kahiubos ug panimahos unta sa imong magkuha nga gituhuan ako nga nagbinuang sa among relasyon. Apa nasayop lang di ay ko. Tungod kay buutan di ay kaayo sa Herbert. Og ayaw kabalaga. Sa akong pagpalayo, dili na ko pasagdan ang umaabot ang anak. At imanon ko siya og pangkaon. Tungod kay siya ang bunga sa akong gugma nimo. I hope and pray nga makakita kara og babae nga buutan og dili bakakon. Maris. Come on. Nibiya gid ay si Maris, Rudy. Oh, come on. Kita mo na. O sa'yo resulta. Aw, karon. Angay kang maglipay. Sige, katawa diya bay, katawa. Kaya ni palayo na ni mo ang babaeng bagakon. Katawa. Ang babae nga nakaguba sa inyong relasyon nga managsuon. Busit siya! Oh. Busit siya! Uy, Inom pa ta! Inom pa ta! Palit pa ta og dugang ilim nun! Inom pa ta, pero di! Wa pa ko nilahos sa bahay sa akong amiga. Niya pa ko sa plaza, doon sa simbahan.
Sakit ang pagbiya kanimo, RJ. Apan wa ko'y mahimo. Tugod kay, wa ka na maghatag og dili nako. Mas maayo pa nga magpalayo na lang ko. Mahal ti ka, RJ. Og sorry lang nga nakapamakak ko. I'm sorry. Ako'y nakaguba sa inyong pagminahalay nga managsuon. Oh, ubanan di ka sa imong gusto ba eh. Amigo ko ni mong tunay. Unungan ti ka sa imong mga kasakit. Sa? Oh, Sakit god. uy. Wa ko sakit eh. Oh, wadi ay. Nga nung sakitan man ko. Siya na lang. Nga dagang babae, oy. Naapay dagang mabuang nako. Oh, uy! Natural! Kay, gwapo gud ka. Sama na ako. Professional pa. Inom. Okay. Inom! Oh, inom. Ah. Less morning the night. Oh, sakto ba? Pero, matod para ba sa uban? Bay? Nga ang bino, no? Dili mo isulbad sa suliran. Kung dili, makasamot na noon ni sa gibati natong kasakit. Kay, inikahubog ko na nato. Musamot ka emosyonal. Og, makahimo pa ta, og dili maayo. Ah! Hilom! Ara. Nga no, Tisoy. Wa ba may alas 12 itong gabi? Sakto pa tingali ron? Sakto nga unsa. Mas may tingali despedida ta kay wala ka naman tao pa. Mubalhin naman taglaing probinsya, dili ba? Despedida. Despedida. O niya? Nga kay kontak ni Kulot? Tisagod, nga naman. Kuntaka ko na siya palihog. Si Ara kining nanawag. Hello? Kulot, salamat gawa pa ka na to. Ngano? Huwag sa ituyo. Hello? Kulot? Oh, Tisoy? Yes, ako kulot. Dapiton di ka. Mag-inom ta. Aray, deres bay. Unsa? Mag-despedida ko. Dapiton di ka. Makari ka. Pero kung dili ka makari, ako'y anha nimo. Okay? Unsa? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.